Nabati na sa pipila ka mga mag-uuma sa General Santos City ang epekto sa ilabihang pagtaas sa presyo sa lana. Samtang pipila ka mga residente ang karon pa lang nangumpra na og daghang mga gulay nga pangkonsumo sa pipila ka adlaw. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nabati na sa mga mag-uuma nga nagka-deliver og mga utanon sa usa ka public market sa General Santos City ang ilabihang pagtaas sa presyo sa lana. Ang mag-uuma nga si Laila Sulutan gikan sa budget nga 1,500 pesos alang sa fuel consumption sa pagtransport sa iyang mga baligyang gulay gikan Bansalan, Davao del Sur padulong Jensan muabot na kini karon sa 2,500 pesos. Lugi na. Sa Kurodo na pupunta. Kuan pa ang binta, mahina. Gumikan sa ilabihan kataas sa presyo sa lana, gipaabot sab sa ubang mamalitay nga aduna kining epekto sa presyo sa mga baligya nga gulay. Gumikan sa padayong pagsaka sa presyo sa lana, ang ubang nga mamalitay midiskarte na sa pagpamalit og pangkonsumo sa sulod sa usa ka bulan sama sa lamas. Usa dinhi si Ash Orendain nga ubay-ubay nga gulay ang gipamalit nga pangkonsumo kuno sa usa o duha ka bulan. Hindi not hoarding. I mean, nag-budget namin for the whole 2 months or 1 month. Nagpalit namin gulay. Kasi maybe next week it will be worse. Alang kay Joka Stadley, makabarato kuno siya kung karon kini mangumpra og utanon alang sa iyang gamay nga tindahan. Palit na. Tambak na sa kwan no. So na lang natong balitunin natin. Karon budget lang sa ito sir. Sinagmay lang sa. Matud sa Office of the City Agriculturist sa General Santos City, dili pa nila masulti kung doon na nagapanic buying sa pagkakaron. Apan gipaniguro nila nga nagpadayon paghihapon ang food production sa syudad. So, dili ko matubag. Murag mag-panic buying. Of course, ang mga tao manggod na panic buying karon. Pero in terms of food production, wala maingon nga ang mga farmer na mundam sila tanom. Kay mahal na kayo ang mga input. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.